Ay kalimtoy pre ha. Number 1 sa balota. Soy, hapit na may eleksyon. Kasi botaran mo sa kapitan o sa mga konsehal. Kinsa tay dako hatag adto ta. Mahal ba kayong bugas. Unsa biya? Shot sabi? Si paring RJ man ni oh. Tagayan tinig apil soy. Tagayan, so na. Uhaw pag mo na sa kamil, kita ragon kaubana, mag-inom mo na sa una. Pre, hapit sa mga are. Dugay, ramtang wala ka banding. Shoot, are oh. Sus, daghan na kayo nangamatay ng sigig inom. Undangin na ninyong bisyuha, oy. Lasa sa mga buwang oh. Mura magkinsa. Nagina sila, Soy. Kung kanto gawas, di naging managan. Lagi soy, hilas na kayo. Shot sa, Soy. Uhaw kayo. Over 1 month later. Lain pa ato siwa. Ako nadunggan. Mundagan daw pagkakonsyal si paring RJ. Bitaw, Soy. Nabitaw ko na dunggan sa tong silingan nga. Si paring RJ, mudagan og independente. Hilas, bigitong tawhanan naka atulag gawas. Oh, may bawar na to na soy. Kay mga panyaram na sila. Ibawaan, ras dagan sa panahon, Soy. A few moments later. Ayo. Uy, las paring RJ, Soy. Kuyog yung bata-bata. Ang tuod sa, ajud palibak. Wala, oy. Kabalon mo unsay tuyo na mo dire. Kini akong agawon mo. Lansa di siya pagkakonsyal sa tong barangay. Hinaot inyo ming suportaan. Ay magalimot na ko mga pre. Karong pizza 30, suportahay ko ninyo. Na, wabadyo ko malimot ang giingon niya. Itong mga palhubog na nga matay. Pirtir ba ka ismailinga, Soy? Awang duha sa iyo, abos dalunggan ang ngisi. Uy, los mari pre. Naigamay ilimon are. Dali mo, are, pre. Hey, lapo na, ilim na, are. Ay kalimtoy pre ha. Number 1 sa balota. Shot sa, are, pre. Kanay mong ilim nun, tinigulang ng yun, kulapo ra ba? Na lang ko pre, mahurot na kaya ako nang dungagan. Wala nito kwarta, pre. Hapit man eleksyon. Basta na kay gamay pampulutan ra pre. Mahala, bes bugas ron noon, pre. Bahala na lang, bisa na kulapo. Kabaw na bitang maunay tirada to sa una. Ayaw ka bala ka pre, kung ako'y bukadaog, buhog lagay mo sa ilim nun. Number 1 sa balota mga pre. Nga naman imong kauban, pre. Wala lagi takom-takom sa baba, pre. Kabalo bi mo pre nga hapit na eleksyon dito mi na sige singisi. Nya na may lampinig napakan ni gabil mo na sige nagangisi. Pero sabta lang ninyo mga pre. Lain pa ato pre ba? Hapit naman eleksyon. Pwede may cash advance ninyo pre? Oh no. Wala di kay cash pre. Kaya bahala na, pre. Mudawat mo ka mog Gcash pre. Sukad-sukad jud, pre. Wala gyud mi cellphone, maong mi na minyo. Kay tagay ra mong giatubang. Saom nato ni Soy, kurot naman itong ilimnon. Dili ang takbali nila. Pingis ra ba ko? Dili na mahatag si ito ng kulataon, Soy. Pre, murag hapon lagi mangumpan niya. Nabiya po mi dito sa ubos, pre. Nahinay lang mi. Chat sa pre, oh. Sa mulakaw. Hawas kamil, Tamisa, lamig mong pabilin. Pakanulan yung kuyog ni paring RJ, oy. Mura magbuaya. Ay kalimot pre ha. Number 1 sa baluta. Daling duulan, lisod pangitaon. Hehe. Eh,